Kaplodi, lakaw sa ko. Ito sa ko palingki. Ato kag palingki? Ingon ana imong gisuot magto kag palingki? Ano man day? Okay raman. Unsay okay? Halos makita naman ganin imong panty. Oh, sige. Bili lang ako ng pantin ako. Pwede makitaan. Ito. Gina ha? Gusto ko. Aning mining bayhanda ni. Hoy! Hubugin kay ko, tita. Mura ganda-ganda ang mga balay sa kong pananaw. Dili na lang sa tamuli. Ulaton na lang nato nga muagi ang inyong balay. Ayo. Papalit ako napkin. Size. Aliya, sorry, nakalimot ra ba ko? Basta, ingunani ka baga, unya, ingunani ka lapdon. So, kailangan ako with wings, kuya ha, kaya nang lusot na akong mga bulbul. Ay, ingon ko ba size? Size. Gahian mo ulo. Size ba? Size. Size di ay. Mao na, di mo sugtan mo laag, kay mananghid manggod Asa mo. ka, day? Diba? Ka dongog day. Uy, maminaw, magpalingog-lingog lang gud mo. Asa ka? At least malingaw mo sige laag. Asa mo ko siya? Check! Lamibahan? Ha? Ay, first time yun ako ni Han. Oh, first time? First time ni mo makatilaw og kanang dako? Dili! First time na ako nakatilaw gamay. Sumiyata. Baby! Lodi, Nanong mura magagnadlok? hapit ka marit diya sa unahan. May gani na ako'y kwarta. Unya, imo na lang gihatag imong kwarta? Wala, uy. Nag-lodge me. Alangan, di haram ni sa sagingan. Mga tol akong lubot. Kaplodi, helmet oh. Uy, salamat. Unya, ikaw, wa kay helmet? Maginana ra ka? Oo, ingani lang ko. Ang importante ikaw. Nandito lang naman ako. Nga naman. Maulaw mong gud ko kung kauban ta ka. Hindi na naw ni mo ha. Siguraduha gyud nga di ka mailhan. Ha? Diwata, prangkay ragud ko. Nganong sa lima na to kabuk anak, si Junior lamang gid ang pinakapangit? Dangi na gud ko kaplodi bi. Gusto na ko ba makaibaw? Mas may pagsultian ko nimo. Kinsa ning anak si Junior? Okay, kaplodi. Sa lima na to ka anak, si Junior lang ang imo. Sungkot pa ka diha nga kaliwat anak. Ano naw nimo? Ayo. Aya, papalit akong soft drinks. 15. Kahit ka? Hala, just lang akong kwarta ya. Kini mong G's, dungagan ng 5 para 15 aron ka inom kag soft drinks. Pwede utang, ugma na lang ang 5. Dili pwede utang. Walay utang lagi karon gid lakaw na. Eh, Balik lang diri pag nakay kwarta. A few moments later. papalit ako soft drinks ya. Katong bukal-bukal. Ang kabugnaw. Kinsa na akong kwarta. Kini, green. Alam ka? Tunga ta. Ang kung nagtuko man to. Abi ba na kong single mom ka? Unya na kay upat ka buk anak? Di, uy. Napaksi lang ang kubal. Kubal day today. Unya na pud ha. Ludi. Ha? Ngayon kita naman ko ni Madrid sa sagbutan. Ay kadlok. Tama ko diri. Di ka ang mahadlok. Sige mapaakan tagbitin diri ba? Nganong hadlok magkagbitin nga. Namo ko'y bitin diri mas isog bilis bitin. Kapaakon kay ni. Kaya sundan mo to. Ayo. Ano sa man? Papalitar og kape day. Hala, tag 17 na baya ang kape. Hala. Di ba tag 15 ra ba na? Ay, nagmahal na manggod ang gasolina. Ay nalag apilig gasolina day. Tita, Kaplodi, hindi nakita ta ka. ano naman? Nakita na ko ang imong banog akong asawa. Gibinuangan ka. Unya, nakita ba yun ako nga nanunod sila og kwarto? Ano sa man? Gusto ka mo balos ta? Oh, balos ta. Tara. Tara. Oh, sige, ubo na. Ano mo kubo man ta? Mubalos man ka ta. Unya, nakita din mo sila nga. Naghubo. Wala. Oh, di wala. Bisyoso po kay ka. Kanilang balos lang ta, manulog ito kwarto. Pero way mahitabo. Bahala ka diha. Correct me if I'm wrong. Pero sakpa na jud ka nga na kay lain. I'm sick of tired.
Permira yung ka mamasangil. Keep your mouth shut! Why? Stock up! Give me alone! Okay, I hope you don't mind. I am go. Then where you go? I need to be back my home. Hey! Don't bump me! Don't worry, I shall go be back. Hiya! Uy, Sa kaya? namasayro ko, ma'am. Sakay ka? Di lang saya. Kuya, masiginahan ka ba? Barato lang. Ha? Dili lang, ma'am. Dili lang. Wala ko na, ma'am. Sayangan ni mo, no? Guwapa manuta ka. Hamis. Batanon pa. Puti. Murag artista. Uy. Sayangan ni mo, ma'am, uy. Dapat wa ka ni suludan ng trabaho, ah. Hanap po ni mag-istorya, oy. Unya, di rin kaganahan ako. Ha? Hadi ko. Ma'am, nakoy tambag ni mo. Ali pa daw. Saan na iya? Pila gyud ay last ni mo. 1.5 lang. Para sa imo. Unsa man. Ma'am, di madalag 700. Kaya ba di ay? Mag-remit mo magugog ko. Kuripot kay kantukuhan na ka. 800. 850. Kuyo, Oh, kulbaan mang kuhan. Uy, ay God, look lagi. basig dili ko dawat sa imong ginikanan ba? Labaw na sa imong papa nga. May balaan nga single mother ko. Ay lagi God, look. Ako ra istorya ni Papa. Magkasabot ra na siya. Unya basig, nasa li istorya sa kuha. Kung Na single mom ka. Oo, ka na magtalikod ko niya. Dili lagi. Sige na, tara na. Basta ka Tara na. biyahe ha. Lagi. A few moments later. Ay pa. Nadiri akong uyab pa. Ako ipilaila ni mo. Asa yung uyab ron? Nasa da sa gawas pa. Basud na diri. 1 hour later. Pa, nada akong uyab pa. Asa yung uyab? Ala diri. Ay, Diwata. ikan? Ganun naman ka diri. Ako ang imong mutana. Ang naang ka diri. Pa, kaila ka niya? Kadali lang anak. Ganun di man ko kailangan siya may amahan sa kong anak. O ikaw ikan ha? Wa kay support sa sakit gibiyaan ko nimo. Pagkahuman nimo buntisan ko nimo, gibiyaan ko nimo tawahan na ka. Di kay bahaw ba ka? Kalit kami pakita. Gipangita? Ha? Buntis ko? Wala man lang gani ka nagpakita? Mahal gigpon kita. Hantod karon. Kaya pa. Unsa ba ni? Ha? Unsa ba ni? Pa. Nak, pasaylo ako nak. Dugay na kang gigiling mo sa dugay ng panahon. Si Diwata yun nak. Ang akong gimahal. Ano ba binuwang ka ba? Sorry, Han. Si ikan jud akong first love na ko. Si Diwata ang akong gimahal. Dili ang imong mama. Si ikan ang amahan sa kong anak. Okay nak. Sugod karon. Siya na imong tawagon nga mama. Sorry, Han. Gusto rin ako nga mabuo ang among pamilya. Tara na ikan. Ay, gimingaw ni mo anak sa imo, ha? Tita, ilisin ta kong apelido ba? Mahal ra ba kayo na, Kap? Gawas lang kong balihon. Di ko tita oy. Samot kamaot. Sari apelyido ni mo, Kap? Lubot. Kap Lubot? Oo. Kung balihon, Kap Tubol. Angat sa itoy. Ayo, may buntag. Yung bunta, kuya. Maningin ta ko, ma'am. Pakigunit ko, Kuya B. Hoy! Hindi nagmaugunitag ang bata gunite kay magkuha kong bayad sa sulod. Sorry, ma'am. Naku, Huwag ka nagklaro, ma'am. Klaro ang tali mo, ma'am. Bayad? Ay,